Gipakag ng pinignak. So for today's videos is madto dito sa igangon kay naikuan sa simbahan murag tagbo na ba. So madto dito kay apil mi makatabang mi ng paparito. So kung kauban maadto dito may maapas mi manghod ni si Badjon. Ayo tuy. Hi guys, welcome to my vlog. So ay mga natik sumadto na mi dito. Peace out. Abot na may dream mga kanang. Naapa, Joy! Dahil natog na ngoy kalkag yung buhok. Naapa, Joy, po, Joy! May ribbon. Naay po, Joy Bar, naay pan, naapa, Joy Kape. Sponsored by member. Okay, di po. Labi na Sponsored by member. mainit pa kaayo nga kanang panisan. Matimblay ko kape mamay kapoy kayo mo. Siniswerte. Ay, Ulan nga to. Magandang charger mo? the power is Nilnar. Unya, mag-video-video rin tanto sa project. Unya. Ay siyempre. Apel sa dahil ninyo. Ang hula mo? Nagaraw? Kuan. Daghan kayo ko na. Wala man bitulog na raw. Sponsor ni sa member. So yung mga natin pamahaw sa amin kayo trabaho na may karoon. Kain. Kain tayo guys. Kain. Guys, kain daw. Guys, kain tayo. Kain tao daw. Ulam namin ngayon. Ulam. Usas mga kuan customer niya. So ayun mga kanatis, so dapat pag before ta mo sabak sa trabaho or sabak sa kanang mga baktasunon nga kana pretinitan, pag apply gyud ana arong nabutangan natong sunblock atong naong ba kay arong dili masunog ba. Saon lang atong skincare ani. Oh di ba? Puti-puti na. Okay na. So yo, what's up mga kanatig? Sunaan namin dire. Baktas may sa area kay itibig ng layo ah. Askang dangong dadan. Pasensya na kaya kay murag silaw kayo. Kay init. Ay. Grabe fitting inita gyud oh. Daghan ang kaon di ba? Am lagi ni coral re pa. Signo trespassing ta dire. We are forbidden to enter. Pandon nga swimming pool oh. May abandon nga swimming pool dito. Mo tong gigalas. So na nakita isa kapayag oh. Grabe ka init jud oy. Tagbo gyud ta ni ron. So guys, we are now approaching to our destination. Huh? We are now approaching to our destination. Kuag bulig saging eh. Wow. Rao. Kuag bulig. Karon mga kanatay sa among tour guide nawa na. What? Hanaw na gyud siya. Asa ka sing uldani. Naghihir man ba naman itong butas ng timila? So we are So, vlogger po daw si mama mga kanatik. guys, we are now nearing our destination. Kuan, yahang, sa tayo mahang kuan ma? This is so Facebook. exhausting. Name niya kay Nora Orbita. Ha? Nora T. Orbita daw. I-follow ninyo siya.
Follow my pinch. Ay pa pag English dyan sa salig kay bago kang graduate. O gianan na mo. Ano sa kabaw? Guys, subida mi sa bukid guys. Ay, perisyon guys. Perisyon mi dito guys. Nay, ako dala. Kabukiran. Ako dala. Morning kinabuhi guys sa Salamat kay bukid. gayon kaan. Ay, salamat. Oh, subida na po mi guys. Kabuutan sa Shout kanya. out sa mga Alas, oy, dito kanya kong bag. Amre ki payong drama magantos ka ng init. Pagbukhan na ng payong ra. Pa. Magpayong oh. Payong. Bahala mo di mo payong. Sakot ti manon ko ni akong skincare. Charot. Ano gyud hang na kay kong mata gyud. Ah. Kaya po na bukhan ni video nga eh. Ay, salamat. Ara. Ay, ito na sila mga kanatik. So, layo na sila. Inapay kabaw di. Atong sakyan ng kabaw, John. What? Gini lang. So yung mga kanatiks, naabot na may diriya sa area project ni sa among simbahan kay basta apoy i-explain basta project ni simbahan. So manhi ko rin sa sapa aron kay mahimasa ko kay mag-ilis kog uranay. Pasensya kay mo sa tong mga videos ha kay atong camera mga kanatiks is dili kay ingon nga nindot na agad siya mga kuan na mga silaw kay nga portion law siglaw ni diya ba di biata ka balo mo lang oy. So yung mga karatig sumanatag ilis og uranay so magbutang na lang tag sunblock ni karon kana bro tog mga kuanan chichuburichi taras mama mga karatig sumhimasa po siya siglaw na drama. So ay mga natik sumanatag butang og sunblock so balik na dito sa babaw kay mag jacket na to niya magpurong kay bot og maghagbas bagay mi diri og di bawi magsige na futag saging ani. So yun, let's go. Tara mang. Ito. So mga kanatiks. Mga kanatiks. Kasi pangalan ni mo lang. Siya ako, showering. Nara si mama. Ano siya, naghaling kay magsugba na 10 kilos nga tuna. What? Yes. Aro, makagahi. Oh, Jis, day na. O, tulo. Ano, tulo ka buok. I love you. Tulo ka buok. Oh, so kayo. So, dara mong saging deo. Saging na mo, pwede ka na. Bali tulo ka dump truck siguro ni. Dapat sila gibalik dito mga kanatiks. Gamay na lang kayo. Maghagbas ta ni Rono. Anta na pita maghagbas. Hagbas na ida. Tanan ra. Puro to na mo naghagbas. Kaning mga lubi pulungo na mo na. Mga snacks ame. Razia. buhay sa bukid guys, naway payag. Yahay lang kadaplin, yahay lingkod tokong kaon. Iha rin na idol yan. Salamat guys, oh, luoy kayo kaintang. Sunod gira ni kuan, seryo. Tanawa lang kaintang guys, bukid. Amo na toy kulurok ni kuan. Luoy So dara mga saging mga kanatiks no. Bala na kaya. Upat ka sa ako. Mabot na mo hakot ani ron. Magboy mo hakot, pugos na kung pasan ning upat ka sa ako dalan ba. Ay oy. Naputian mo ay. Ka-snack, balik na po sila sa ilang trabaho, maghagpas po sila. Okay. Ang isa, nagkalingaw po og sugba. Muapas na dito, tanaw na to sila. Atong kumustaon, asa na po dun ang uban. Praise the Lord, salamat sa kakugi nga gihatag sa Ginoo. With sounds pa jud, kalayo atong uban. Nagkatag man ni sila. Ora, kalayo nila. Oh.
Okay guys. Naglisod pa kong sagka kay bakilid.